I conquer San Isidro, Tanawan Leyte, Barangay San Isidro. Oo. Ito man naguliat. Buti nga bata. Ikaw man nga nagbatian. Dati ko tiyanak nga. Ano ka? Gina ano ka? Kadi. Adin libre nga skin di. Oo. Kadi. Oh, ano ya? Kakadi ko lang niya di. Break time, oy! Kadiani ka mo? Oh. Kadiani ka mo? Oy! Woo! Kadiani ka mo? Woo! Adin libre! Libre! Ano, libre! Woo! Libre! Oh. Pero idoy. Hindi ka. Kuan na tadi. Ano ka skin din na. Wala kadianay. Kadi. Kuan ini white lady. Hatag inihan white lady, pamilyahan ni Lola Basyang, tigang Enchanted Kingdom, Tambilina, Tikbalang. Oo, anong kanto? Kamong kanto ini. Oh, kadi. Ha, Mabibinggal ah, kanya kayo. oh, bagay panharatag tayo ni. Oh, adi kadi. Ay baga igula kita ni lot nga baga naglilibot-libot kay paghihingan hita palalot hindi hinga lugar. Oo, kinuod la. Ayaw, hindi man ka man natuod. Tuod. Mida ka na karanon. Aw kon. Eliner beda na. Oo. Dati map. Oo. Open nga kon. Mamay nga aga. Aga. Ada kay ano man? May da 1/4. Wala hindi ko na. Ha? Open nga aga, mabilis kita. Oo. Ano? Adi. Kadi. Pasensya na kung naisturbuta ka mo ha. Diri ka mabido nga naisturbuta ka mo. Ha? Diri do. Pamaway ka mo ito na ikong gagad. Awar ka pa ngayon ano? Tadi. Oh, hay na inutore dida. Ikaw. Di ka man nagyayakan. Nagyayakan. Ha? Wala. Oo. Binaglit. Oo, napulo. Oh, adi. Oo. Adi man nakaw na idoy. Panarahog. Di rin kay kanina may naggulyat sa akon. Managkano daw adi nga baga nagkukulig eh. Oh, ikaw. May idoy na. Yan nagbayad. Conrada. Adwana. Bernal. Bernal. Uy, Bernal? Yeah. Wala ka daw. Oh, damo gud ka Bernal. Ba! Di sawang. Di. Oo, damot Bernal asawa nga mga Rico. Di man ako diri ko. Rico ka mana, di ka lang natuod kay din niya kalibutan itong kariko, temporaryo la ito. Paglarga naton, sigurado dito taton ginhadian, pagkarawat naton. Ha? Kita taksa ko kuna. Uy, maupay nga kuan. Di rin. Oo, Brown gamay. damot ting kayaman. Ay. Bado naringasa. Uy. Good morning sakit kanyo. Good morning myself. Good morning, how are you? Good morning. How are you my friend? Today is April 21, Friday, the third Friday of the month. Time check is brought to you by myself, of course. Oras po natin, alas 9:30. Oo. So yan na ano. Wala kita dito kay Meda nagmimisa. Gerap kita. Oo. Parang dinanal kita pag imang rokal sa dahan ha. So adi na sasalin ang chicheria. Adi 50 kabugos. Oo. Ba. 50 kabugos ito ha. Ba. So ano dila may haki baga di kita na kukuan good kay. Yeah. Matisugan kita dadapit sa may kuan. Suyad kita mapasuyad. Oo. So kumusta ka mo? Kumusta ni Life yan ang insurance company?
Oo. Matikadi kita may San Isidro. Whoop whoop. Ay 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 ay. Hari kita San Isidro. Kundiin ano? Baga wala ta pa tingad tuan nga lugar gihapon. So taton mga barangay nga panagian, don't worry. We'll be back soon. Kaya taton punteriya yan na San Isidro. Oo, I think memorable ini nga place. Kaya dito yun na tao hitik balang. Ano? Alagat tikbalang. Alagat ngayon mga asawa ni White Lady. Tikbalang. Oh, so ma-time lapse naman kita. Oh yan, papromba na pala ka na ano ini. Oh, Barangay Katmon. Oh. So yan, may papromba. RNG, RNG. RNG, RNG. Alright. RNG, RNG. Oh, may papromba pala ng bike eh. Wow. Shoutout sa RNG, ano? Barangay Katmon adto. Bado. Okay, dito tayo sisimang. Ito na yun yung Santa Elena papuntang Cabarasan Guti Extension. I don't know if something is that is you know Amada. So may mga friend din tayo rito. So try natin kung pwede time lapse or kintuan tayo. Tanyaga. Okay man. May naman din kilala. Ay, already da. Parang mo siya nagyapon dalan din eh. Di kita dapit yan na San Isidro. So taton maagian yung mga barangay Amon, Santa Elena. Santa Elena tat maagian ini. So lalabyan talanay ha. Kaya itatong panuyo actually nga di kita may San Isidro kundiin di na tao an origin han mga pamilyahan tikot balang asawa niyan White Lady. Sorry lang. Wala agad yung mga alias ano magkangaralas libang ko baga nahi kukuhan kita yan na nagagawa. Oo, okay. Actually hanaton baga hapira kadlaw baga pag tinumaran daya tabs ay baga siri panadalunot la. Oo, awa to nga sige na itong kanan daya tabs ay baga nadalunot la. Yan ang baga nahi kuhanan kita kaya baga pa nasubrahan baga pangurusgan man luwat ini. So amin din yan the famous ano din nga kuhan Santa Elena. Friend din katulay-tulay ano naingan ninagad kita yan din ng December pero wanto naggamit nga camera na an Osmo. So ini baga maluraw linaw ini ay baga very high definition. So welcome to
Barangay Santa Elena. So atong lanin lalabyan ha. It's San Isidro, Mayo. Saan ba patronit San Isidro? Actually, kung kaya no San Isidro liwat, kay tungod, di rin ba ka mo napapao sa tika nga barangay ada, nganit aton mga naagian nga mga kapilya, kasagaran gud nga Santos, parehas itong katigbian, Isidro, San Isidro de Labrador ba? Tama. Patronan mag-uroma. So, amin nga baga, napili ko ang San Isidro, where, ano lang, no? Kay, baga paghatag gyapon ni aton Santos, ano? Ay, San Isidro, Labrador, de Labrador. May doon gyapon ni kilala, Santa Elena. Oo. May dagip ko rin din yung mga daraga. Manamay din itong Santa Elena, no? Oo. Okay. Sige, malapilani kami. Hindi kami San Juan. Ori klase yan na, ori klase. Santa Elenanes. Kung kaya no Santa Elenanes kay elementary school. Amo nga yan nga, Kaumay Mayanis. Santa Elena inis. O Santa Elena. Elenas. Ano daw? Ayun tanan ko. Uy, Rico. Musayang balay. Di colores. Bago nga pintar. Kaya mga patron. Buwas. Advance. Oo. Uy, din eh. Oo. Ano sa rayawan? Parkingan. So ini gindagan ini din eh. Kabarasan extension gyapon. Ano? Amo na. Tika di ano? San Isidro. Oh. Okay, bye. Tika nahiyon to na gito Santa Gindagan. Ini ano ray pa. Amo ini din eh an San Isidro. So amo to naton pagapanuyo ngan ni. San Isidro. Santa Elena pa din ni. Mamimiling kita an era an baga muhon-muhon ang sinisari nga muhon-muhon. Oo. Oo. Ano na tatapusan ini? Lausit San Isidro. Kaya baga laos na ini actually. Oo. Piglet for sale. Damot nagbabalikin at baboy. Salit. Magtiti ka ba na to? Huwag kitalitson nyo, di lang rumamay. Oo. Di ka na yun naman kagpalitson kung rin ka 10,000. Magkada ka man 5,000. Ang igol ito nga baga nangingiagak. Nga, pagtitiros ni mo, itagbalay. At ito na nakakulog na. Kay litson dilitsin na yan at 5,000. Oo. Di parehas na di nga ang 5,000 ni mo. Bakit? Kulup-kulupan, nabubuwas-buwasan. May napagod niyo yung mga parason. Oo. Hindi ka man natuon. Istorya eh. Alagat ito pangulan. Anong dumakang pangurusgan? Oo, pangurusgan lot yan. Pagpupong ko. Kada aga. Di parehas na. Di ka baka na dalunot la, nabigsit la. Di ka pa nga ninakapanunahuna. Sa na nauunahin mo, tuto paspas niyo mo. Ang butanot nga chicharon na, mula nito tatindiran chicharon. Ang butanot nga chicharon nga baga. Ano di da? Lobod ka husit balay. Santa Elena Irrigation Service. Irrigation. Ala ka rin balik nga chicharon nga side effect. Kadlaw na, lukat kadlaw magkadinarodar. Hindi ka pa nga ninakapanunahuna. Ito na, sa'yo na nauna. Oo. Uy, maayon na lang din ko siya. Man. Oo. Magdinig. Wow. Oh. This is heaven. This is life. This is nature. Oo. Ato na. Okay, makongker na kita,
In pamati kung di da nga kuan. Amo tong didaan kanan kuan. Oo. May paghihingan nito pala hindi niya tinuod ah. Ako, pasalamat ako itong mga nagpipitsa no, at mga naghahatag-hatonin. Alam yung pagkadigad. Gusto na ito, amo na, welcome man. Alright. Okay. Paro nga ni kita din. Paro. Oh. I compare San Isidro, Tanawan Leyte, Barangay San Isidro. Oo. Dininin na tao ko no. Ambot kung taga din na tao or taga din ni talaga to origin. An asawahan white lady. Ang mga antik balang. Sorry la. So we conquer Barangay San Isidro. Saan patron ini? Mayo. Oh, wala. Matisugad kita nga din ah. Adi na kita yan ah, San Isidro ah. Dito nga kabukiran, pumati ko. Kanang karigara ito na da. Luyo ito, ormok. Oo, man. Barangay San Isidro, entering. Man, oo. Entering kita, entering the jungle. Entering the beauty of life. Tuman, tatangay panaganaan ay lugod. Tiinin nga mga naggagarab. Oo. Ha? Kaya ka nang laro ni Renin. Ano ka mo? Ha? Ito mo naguliat. Buti yan nga bata. Oo. Usay ni. O yari ka man iday. Ikaw man yan ang nabatiyan. Dati ko siya anak na. Ano ka? Ano ka? Kadi. Adin libre nga skin di. Oo. Kadi. Oo, ano ya? Kakadi ko lang di. Para diri kita mapasuan at bubot. Oh, dito ka. Hay mi nanay. Tatay. Piperera dito. 1, 2, 3. Kaya. Oh. Halim ngaran. Juk. Ha? Oh. Anay pa, di pa. Ano yung ngaran? Oy, break time. Oy, kadali ka mo. Oh. Kadali ka mo. Oy. Woo! Kadali ka mo. Woo! Adin libre. Oo. Oo. Tingaran ni mo. Edwin. Oh, taga din ka mo. San Isidro rin din eh. Oo. Kanina. Woo! Woo! Oo. Pero idoy. Hindi ka dito pinapos. Oo. Anay parang. Kuan na tadi. Naka-skin din na. Wala, kadi. Kadi. Okay nga bagang may dinihan ni Riz na ako na no. Oo. Ini. Kanan kuan ini white lady. Hatag ini white lady. Pamilyahan ni Lola Basyang. Tigang Enchanted Kingdom. Tambilina. Tikbalang. Oo. Mangingkan to. Pamangingkan to ini. Kadi. Kadi pa ni skin di. Skin din ni man lang daliwat tubig. Diri ka man mabido. Ha, dili. Pagay panharatag tayo ni. Oh, adi ka di. Baga igula kita ni lot nga baga naglilibot-libot kay paghihingan hita pala lot din hinga lugar. Oo, tinuod lang. Ayaw, ang kamo natuod. Tuod, mida ka na karanon. Aw kon. Heliner beda na. Oh. Dati map. Oh. Open nga kon. Aga. Wala kay. Ano man? May da 1/4.
Ha? Upay nga aga, mabilis kita. Oo. Ano? Adi. Kadi. Pasensya na kung naisturbuta ka mo ha. Diri ka mabido nga naisturbuta ka mo. Ha? Diri do. Pamaway ka mo, ito na ikong gagad. Awar ka pa ngayon ano? Adi. Oh, hay na nagtoreheyo dida. Ikaw. Dito man nagyayakan. Nagyayakan. Ha? Oo. Oo, napulo. Adi. Oo. Tadi mana kau na idoy? Panarahog. Diri kay kanina may naggulyat sa akon. Anak ka, ano daw din nga baga nagpupulig eh. Oh, ito. Mana idoy na. Ikaw, kain ka na. Oo. Manila. Oo. Ha? Ano man? Susugar ng talanay. Kaya matisugod kita din yung sulod, liwat. Ha? Huwag pasensya na ka mo kung naisturbo ta ka mo ha? Talaga daw kayo. Oo ha? Salamat. Ano ha? Oo, wala sa pa yan. Sangkay Tonyo. Isangkay ako. Ang tao nga ubos. Isangkay. O sige, sugar ng talanay ha. Isang tao tayo. Oh, okay. Okay ha. O, panguli na ka mo. Daw pa trabaho na no. Oh, sige. Amo na to't nagagarab. Oo. Nagpupundok na hira. Nag-aani. Ayun kasi naluwat. Oo, tala. Sugaron tayo ito. Okay. Oops, sinahin nila kita. So nataraan tan mga amot sisingang mga mag-uroma. Pastilan ano. May nirat sa dangod tao doon. Taganhin baga kuanggod. Taganhin ice candy. Oh, didi Rico. May doon nira farmhouse. Oh. So welcome Tonyo ha. Welcome to my life, San Isidro. Barangay San Isidro, welcome to my life. Welcome Philippines. So ato ini susulsugon la na nga kuan. Inya dalang kun ano yung tubtuban. Oo. Ha? Oy. Pangagay yo. Udto. Ano ka mo? Wala daw. Nagano ka mo? Ano dila maya? Nagpapawod, sharing pa. Ha? Garatop. Ila. Pankonsumo la. Pwede din sumirong. Ginaw mo pingaga. Kaniday, makuha ka mo na iskindi. Na adin baga patilaw. Tikang ka na white lady. Tikbalang nga na mga disugadat. Patilaw lang ito. Oo, kani. Kani ka mo. Halin. Kani na. Adi mana imo. Dadi rimon mana kapot na gud. Adi mano kadi ano eh. Marahalon daw ito na iskin. Libre lang ini, libre. Kani. Marahalon daw ito. Adi. Kaan bangko dito. Pipira ka mo dida. Upatla. Hai manit tiba. Ani kalima. Yo, ade. Kadi na di. White lady. Ikaw. Adin libre na kuhan. Karang mo yung kuhan. Adi pahin baga kuan. Kadi na. Pakidhol na gud na lahi bayan baga na Kuya. na kuan. Wala kay mano. Adi para kan inupay tiya. During alagat during. Yo. Kala. Adi na, adi. Kami ginawa ano. Adi baga kung gadla ni. Ala kadi day. Tagin Kadi na day. Tulohira dito tulo. Upat. Kapangis na nga kami ini. Amo na. Okay. Adi ni mas kindi. Marahalon. Kadi na.
Leo, kanina Leo. Leo, ano ka? Oo. Ang marasa nga hawin eh. Ba, mapasok-pasok. Libre. Ha? Yung na product. Tigang ini ka man landa, di habuntay. Ba, matignos siring pa. Landa. Oo, landa. Buntay ng tanawan. Oo. Tala. Baka di ako lot, malibot pa ako. Ha? Okay, salamat. Waray sa payan. Adto nga ni dito ginisturbo kuan. Adto man nga nag-uuma. Oo. Oo, waray sa payan. Magsarang kayo na kita ha. Saan ang patron din eh? Juan, John. 11-12. 11-12. June 12. Okay, okay. At least may dako nasasakan. Alagat sasakan. Okay, parungan ito yun. Kuan. Ano eh, susugad ka didi kay para mababaw-bawan ta. Parang waray hilo susul-sugun ta daw laan ini ano. Waray gud man din ko ano. Andot simbahan ni San Isidro. Nganitira barangay hall. Gilingan Adin Rico. Oh. Mali, pagkana kita ini. Ay, simbahan ni San Isidro. Hirayo pa. Nakaon ka na skin di. Sige lang na yun, sige. At least nagpakyan na kayo. Ito na, guguyod na loob. Oo. Ito na ako na nila, babalik ako. So San Isidro, welcome to my life. How are you? How are you? How are you? O nga diyan kita simbahan, pagkatagaan kita ang katalahuran. Oo. Amo pagka patrono ito ng kuan. Ito na awa di naman. Amo tak pag suspitsa. Amo tak pag di re balay. Oo. Balay ng engasi ko. Rico. May kalay tuntun niya. Adto man ako si dito man ako dito. Karas ako may dakauyab tas ato ko dito may puno. Bibi ko ay la mapakadagdag kita. Oy, mo penga ko na iyo. Mo penga ga. Oo. Para na ining patrono na da. Uga igkuruan. Kadi. Kadi na. Doy, kadi na. Oh. Sige. Sige ni kon. Sige ni libre lang ni. Libre lang ni mo ano. Baka ginsugo la kitahan white lady. Ang pamilya ni Lola Basyang. Oo, kadi doy. Atong bata. Oy. Kadi. Diri ka. Kadi na. Kadi, ano skin di? Oh, okay. Tika di ako didi. Oh. Skin dengan hin chicheria. Tika ni nabuntay. Ang famous ni Manlanda. Nga skin di. Bakit tagdusin na niya na? Kaya adin kuan pa chicheria oh. Oh. Lupat ka mo din na? Oo, pera. Sado at lupat. Oo. Oo, nagbuburo bala ako bagla kita. Oo. Adi. Shout out san. Adi. Sinsya na ito ha. Baga panlay ni. Baga mo lay ni. Baga papa snack. Tigang palak dito gyapan mga paraguuma.
Oo, ba kay itak sinudoy-sudoy kay karuyag kumalibot itanawan nga barangay. Damo na tak barangay nga nangad to. Ade. Oh. Thank you, thank you. Oh, wala sa payan. Adi pa kuan. Lagi. Oh, adto naman nga ning kabataan no. Kari kam. Kam to papa. Oh. Dali. Ban magbagot ako na huna, dali. Adi. Siring. Thank you white lady. Lola Basyang, Tikbalang. Adi. Oh, ay naman ang tingtagan iton. Oh iya igatag nalaluwa to. Kadi ani adi pa kuan, adi pa hin kuan. Ato pa kuan puno. Ah. Pwede keton. Di keton mabido. Wadaw diri naman ini mayakan lugo. Oh, kadi adi pa. Oh, paray mo. Oh. Kudu ka pa hiya. Oh. Okay. Thank you. Pare sa payan. Salamati sugad lotak ngadto. Paturtig no sa yan oh. Ay mangga ito, mangga. Pure nga mangga. Okay, makadit na liwat. Whoop whoop. Good morning, San Isidro. Whoop whoop. Diba baga diri hiyari rin yung tatagan. Oo, yari ka bataan giyap. Oh. Diri man inira mga hiyari yung tatagan. Oh, ikaw. Ito. Salamat sa Iskindi. Diwa kami ito. Okay. Nay, Iskindi. Libre la. Mga hadlok man din ni. Adi day, Iskindi. Hatag lain ni, libre lain ni. Oh, lagi. Vlog, hindi ka na. Kamu pa ikaw, vlogger. Oh, Tira ni boss. pare hiton lagi. Ani ato pa yung karanon. Ay dapat yung karanon nga upod. Hatag laiton oh. Oh. Kanina. Lagi. Oh, bebe. Ha? Sakay tonyo. Sakay niya TV. Oh. Ah. Tingnan. Mga hadlokon man ikat mga tao din. Thank you. Oo, isa pa yan. Anyway. Oh. Ah. Tingko. Oh, update ada sa Oo. Ano yan, di lamay adi pagkuhan. Oh. Dinita ka na. Salamat. Dinita ka na, nakkuhan. Sangkaiton nyo. Facebook. Sangkaiton nyo. YouTube, Sangkaiton nyo TV. Okay, bye-bye. Oo. Mga udunon. Oh. Oh, ada na skindi. Dari na ada pa skindi. Oh. Oh. Thank you. Para sa payan. Ano yan, di pan karanon, no? Ha? Hintagan ka na? Oo. Oh. Ano ka? Ano ito? Ha? Ay, salamat. Nagkita. Wala ka tagkita dito. Yun nga ron yun. Ano? Ani daddy? Oh, mabilis kita. Ah. Oh, hain ka na okay. Mandak. May motor. Sige, makanto kayo. Sige daw. Sige. Ha? Oo, sige ha. Anto ning ngaran? Mula gihap. Kunrada. Kunrada. Ikaw nak nawawara nga nanay.
Baka dinalapit dito nga damot kandidato. Ay, hindi mo kandidato. O sige, makanto ako. Hinutin mo pod. Awaray, usala ko. Oh, bad daw. Ano man, makangkas ka. Ay, diri ako. Haramihan na. Ala, sige. Oh. Okay nga, guys, oh. John 12 patron din, eh. Anay. Ay, skin di ka mo dida. Nakong ka mo. Adin libre. Panatag labalitan, eh. Ha? Nakong ka mo? Sige. Okay. Ay, ba't yung balay, nay? Ikaw lang, ani. Wah. May da kasuga. Waray. Waray pisang. Kandila lang ito. Nagsisisirom ka lang ito. Waray kandila. Kasayin na lang. Mati mga anak. Waray ko na. Waray ko asawa. Tikang since birth. May da ko ay magpapakilala nga lagas gihapon. Tatay Fernando. Waray gyapon to asawa. Ano man? Ayaw ko na nung ano. Wag na lang. Makikigasawa ka kan Tatay Fernando. Oo. Ano to? Mau pailat solo kon. May kaono na waray ano? Hala daw, sige daw. Kondok na dihayo panimalay. Yan anay. Magkuba na kita tayo. Payong. Bakit? Ding ka kasirake. Hindi ka nagbilang finsura ng utang ako kay Marco Brawang Kamit Senior. Pimalit kami. May tao nga, pimalit sa ako, o pimalit sa piti, ano, kanan, ginusto niya ang 20. Hiya, nagbayad. Conrada. Adwana. Bernal. Bernal. Uy, Bernal? Yeah. Wala ka daw. Damang gudak kami Bernal. Ba! Di sawang, Oo, damot Bernal asawa nga mga Rico. di man ako, di Rico. Rico ka man di ka lang natuod kay din niya kalibutan itong kariko, temporaryo la ito. Paglarga naton, sigurado dito taton ginhadian, pagkarawat naton. Ha? Kita, taksa ko po Uy, maupay nga kuan. Di rin, oo, Brown, gamay. damot ting kayaman. Duha na ito ni Sakog. Ayun na. Suwaray ka din eh, kuan, suga. Uy, hinay. Oy, aba. Bayan mo ko ba? Tukmong ka nga ni kag daliwat. Oo. Diri na mo ni dito. Suwaray ka, kuan yan, ano tim sura? Man, hatag daw. Ano ito? Patambas. Ha? Tambas. Kung may dakoy na tagay mga sura-sura, masa karawat ka. Ikay, humbog magod na. Ha? Humbog magod na. Okay, ano, di lamay ha? Ala, sige na. Diri ka nagdadali. Isit mo rin siya. Magdadalak na yun na nakahintog. Mau pa yun? Hoy! Hoy, magpapakarawat na. So, niyan, senior citizen ka naman. Oo. So, adi nagkigatagay mo nga baga sura-sura. No? Bisa ano doon, bukas ka doon. Ako, wari-wari ko na. Kaya nalak na nito. O ngayon, iniwari na ni bugas. At kaya ito kung naray bugas. Kuhan ini, ano ha, kita daw. Adi ni mo man, importante para adi nyo safe bioflow. Ay, maumpan. Ha? Para riyuma. Di rito para riyuma. Para ulo. Ubo man sipon. Oo. Masarap. May da ka di Ano na, 5-5. 555. May da ka di maling. Maling. Okay. O, aring kap nakapi ka. Marami. Oh. Thank you. May da ka di noodles. Thank you. Oh. Ngan may da ka di noodles. Oh, thank you. Oh, ngan may da ka di silop igbalik ito. Oy. Aray, tiga dito. Oh, nakang ka na skin di. Bisa ano ti hatag Ano ng eh? haak. Oh, tala ha. Oy. Ayaw, bro. Ay, naguding kiwi. Bro, na. Oo. Ba kay nahamot.
So okay na ito. Ayaw mo. Noodles. Ano mo ito? Libre ni libre. Diri kita ni pipinabaligyaon kay. Wala ka, bila ako kay. Oh, mo pening baga mo paso-paso. Oh, adi. Para diri matunaw. Very much. Ha? O, sige, salamat taan. Magdatak ngaran ha. Oo, mana Conrada, o Andrada. Con, C-O-N-R-A-D. Oh, Conrada. Tapos Bernal. Pagkadaraga Bernal. Oo. Kapag ka may asawa hadto, Adwana. Awadwana. Adwana, hindi yo. Awaray na nimbana. Wari ko anak. Salak din. Oh. Tingnan na dakat to ako ko sura. Oh, oo. So ayan na may da ka na surasura. Sige, thank you. Oh, tala, sugarong talangay ha. Hala. Tala. Hoy. Nakadi ako. Oh, sige, thank Okay, you. bye-bye. Apet boto. Oy. Oy. Sino na yung ice candy waray? May da ka na ice candy? Sino na waray? Oh. Oh. Sino na waray pa ice candy? Ikaw? Oh. Ikaw? Ha? Oh. Oh. Oh, thank you gihapon Hanan White Lady. Ana hinon kuan karanon Cheria. Oh, badaw imbusan ka mo ni Lola. Kumalat ka rin ha. Salamat. Oh. Oh. So, tika ngadto kan kuan, tambilina adto mana ha. Oh. Nahulog pagod. Oo, anik mamaturon na iyo. Kay diri importante la misa, it importante misa. Makagpasalamat kita at Ginoo, nagturtarang ka pa. Di bali na waray handa. Maginandaw kita pors inutang. It misa at importante. Tala ba dito makadikanit yung chapel ha? Oo. Oo, para mabarok na ni kunain ito simbahan. I come in peace, sharing pa. By purpose we meet. Oo, tala. Good night. Sweet dreams. Mama. Oo, wala isa pa yan. Oh. Skindi. Akong ka mo na skindi? Ha? Libre? Akong ka mo? Sir. Oh, sure. Yes, sir. Where from, Oh. sir? Oh, welcome to my club. Oh. Welcome to my life. Welcome self. Please don't follow me ha. Ikaw ayaw pag-follow kan sang kay Tonyo kay Puaki ton. Ha? Ito yung simbahan din eh. Andun. Oh, sanot patron. Ano yung mahawas kita. Sanot patron din eh. John. Ha, ito yung balay. Para solo sigurado la. Nga makadto kay iyo. Oh. Ano Facebook page mo? San kay Tonyo? Nanya nga wood man ka mo. May danan niyo mga uya ba no? Wow, mga udunon. Oh, adi pa biskuit. Oh, biskuit, kiri ni biskuit. Oh. Salamat. Salamat kita kan da pamilya Lola Bastiang. Ano po yatin ngaran? San kay Tonyo? Kulang pa inusa ano? Okay na, kamo? O tadi nga sa koray. Tapos ka na, koray pa. Oh, adi, iya. Oh. Oh, kapot. Maano tayo skindi? Maano? Koray pa tilawin niya no? Ano nagatilaw mo? Oh. Maano man? Malaom-laom. Skindi, doy. You want? You want ice candy? No. Okay, come. Gusto mo? Oh. Libre.
Oh, okay. I cannot force you down. Makadikit. Ano, nakuha ka? Kadi. Dire ka? Oo, sige. Ay, sorry. Tirayo pati yung chapel. Sige. Thank you. You're welcome. God bless. Tonight. Boop, boop. Ano niya? Okay. Tingin pala niya. Mapingagam ano? Uy, kausay nga balay. Kausay nga do. Alo nga do. Awa mo ni din itira ko. Ano? So, multipurpose. Ay, nandiyan simbahan. Awad tuman dito. So, nga di kita anit simbahan. Paghatag kita, nauna na atong panhatag. Pero, sige la. Oh, aman gym. Gym itong San Isidro. Hoy. Oo. O pingaagahay na ito ni chapel. Ay pag-agi. Pwede din eh. O pingaaga. Nakaw ka na skin di. Kaya na. Libre lang eh. Kaya pagsukot ko ni dito yung patron. Ano nga ron mo? Arsinia. Ha? Arsinia. Arsinia. Ako ni mo nawawara nga anak. Di ka nakilala na hapon. Ano anak ni makakuan? Oo, kari kaya samtang mapaso-paso pa. Nakalad ka din ha. Ay hindi, ano? Kari na. Libre lang ini. Oo lagi. Libre. Kaya tinuyaw. Oo. Oo. Nako kapag yan chicharon. Oh. Ikaw chicharon. Kadi na. Oo, libre gyap. Oo. Ha? Thank you. Okay. Okay. Makadikan ito yung chapel kay bay kita kasi na ni San Isidro. Oo. So may din sa Rimangan. Di kita di Masimang. Okay, today is a very beautiful day. Oops. Ito po niya busina. Ano ba yun? Automatic po. Naglulugaring naman na niya pagbubusina. So, ito dito ispilahan. So nakaglibot na gihapon kita. So ani na din ni iton ira mahusay nga simbahan. Mamay kala no. May danira lingganay. Oh. Kita ka mo iton. Itaton itat ka video. Puro wasiwas pero sige la kay baga. Amula ito tunyo barong. So mo pa nga in memory of Villamor and Milagros of Florencio, Molon and Saklay, Molon. Wala agad no. So mo pa nga San Isidro, adi ako. I-bless mo itong mga mag-uroma. Mo pa nga patron. Yan nga kayo. Oh. Mahusay ira simbahan ano? Nakita ka mo doon. Oh ha. Montage. Montage sana eh. Montage. Kasi tira simbahan. Oh. So, nahingan ni kita no. We conquered the barangay San Isidro, Hantanawan, Leyte. Oo. So, mapahuwaya na kita kadali. Hila maiha. May ako didarang na tubig. Pinapagdarbalo na kagihapad to kanina ni Nanilon. Pagbalong kunuhin ay skindig giha para may daka kuno gihapon baga. Saring ko na ay okay na. Nababarakan talon na ako nit. Mga kalagsan. Adi ko na yuto-uto. Bahin ko nung kita magkuan ha kalasada. Say din eh. Sana all. Tutulo na lang tatay skindi. Kita unta tutulo na lang. Oh. Man tutulo na lang. Subuhas nga adlaw.
patron hiton kuan Kambalisara. Bangin naman igulag naman. Bangin igon naman kita nga baga mananawagan nga oy mo pa. Sorry naman hay yung mga kubit ha. Oray bangin oray yung may magkuan ako na. Oray nori ka mangasi pero sige la kay bulos-bulos la ito. Patron nga ni gihabig pa kayo mga ngasi. Kalilipay suga dini. Oo. Okay, bye-bye. Oh, bye-bye. Whoop! Atong bata sakto tutulo. So, sakto la tutulo para maigaod ta na di. Di kita maulang. Psst! Hey! Psst! Hey! Kadaw. Kamu nga tulo. Shout out. Oh, shout out. Oh. Kadi anay. Sakto la kay tutulo na lang kamo. Kadi. Sakto kay tutulo na lang ini. Baga. Oh, ade, taguro sa iyo. Libre lang ni, libre. Oh. Oh, mga swerte ka mo kay tutulo ka mo. Kay kung upat ka mo, mag-uugday an usa. What will you say? Kadi ano di pa. What will you say to Pamilya Lula Basyang, Tikbalang, White Lady, Tambilina. Ano di masisiring? Salamat. Say thank you. Oh, adi. Thank you. Lagot lipit nga bata may kalahiton. In just ice candy. Imagine nala ano? Antonio. Kumauna na lang itong Antonio. Ice candy nga hintatos. It is smile sugad niya. Oh man. Hello, it is smile niya. Lipay ya oh. Oh, sabi na to, di na smell giyap. O di ba? Smell giyap. Oh, sige hinay ka mo doy. Salamat ha. Nagigkabalik ka mo ako. Ay, salamat Lord. Naubos giyap na nato na hindi. So igagaod ta na ini. Di dialoyo para di kita maulang. So naubos na natin hindi. So, okay na lang nga baga may danaton na palit hinin nga kuan. Hintagan na ka na skin di. Thank you San Isidro, thank you. So malibot na kita nga di. Ano nakuha ka na skin di? Kadi. Oh, adi nala ti oray na skin di. Oh. Oh. Thank you. Oray na skin di, ha? Oh, ikaw oh. Diri ka? Ay diri kayo, diri pwede dapat makadi ka. Madadarasan nimo ton nga masugoon ka. Badaw diri mao pay nga bata. Oh. Ating orita na skin din na ubos na. Kadibi. Oh, mahulog ano ito? Tix. Jesus. Sibutan dito. Okay, bye-bye. Panyagay yung mana. Oh. June 12 din hit patron. Ano? Maram nak na niya iyo. So, inton si Sani kayo masaka. Tagabuntay ako. O, Buntay Plaza. Ha? Kuan. Panyaga.
Apay nga aga. Ano pa ini? Tanawan, poblasyon. Di dapat may plaza la mismo. Garces. San kay Tonyo. Ako isang kay Tonyo. Sala. Okay, nga kadi ako. Opo. Naubsan kita na skin di. Oo. Pero saad na no, Senior San Isidro, pero saad. Gido kay John pagod. Pero ano lang. Baka wala ako dito niyan. Baka na kay bibi ako. Oh my gosh. Oo. Pangagahe yo. Oo, kumusta ka mo? Dapat ka bataan dida. Tadi kita di daerah. Bayan baga pwede kita makaapan. Ano ito? Mapaingaga. Ano ito? Titinokman. Bosyo. Ikaw latada. Ano ito yung sarayana? May dinaniyo ka nun. Pwede na kita mamahaw. Pwede ka makapamahaw. Anong isda? Tabang. Damo pa. Yeah. Oh, pwede na ini. Adihin kuan, Argentina. Luncheon meat, pwede na ito? Sige, yan nga rin mo. Lovely. Hi, lovely. My name is Loveless. I'm Loveless. O, dug, dire, dug. O pahingaga yan dida, Lola. Oy. O pahingaga. Ako nim nawawara nga po. Awaray nim apo. Oh, sorry la. Pahingaga balito. Oo. Adihin kuan, Argentina, pwede na ni. No. Amar ko tungod kakali. Waray, hatag la ni. Karawatan magbugat nga premyo. Nagdaog kan loto, balita. Balita waray ton, libre ton, libre. Oh, ato gyud gintagan ko didto. Ha? Oo. Oy, mo pingaga mana? Hay ti balay. Dito kay. Herayo, bado. Mo pingaga. Kay. Kayo ga. Ano tuyo? Ha, namimili akin mautangan. Ay, mapengaga. Mapengaga mana? Nagaano ka? Sarot patroli ni June 12. May dako na masasakan. Balito ading ko ano. Pwede na ini. Panurasura. Oo. Wala sa payan, ngaran nimo. Lovely. Ha? Lovely. Dudon at lovely din eh. Ako lovely slot ako. Baado, puros naman yung mga lovely taan eh. Lover ba? Didi, may dataw didi. Ha? Dito. Nagkakawara-wara natin balay. Kaya nasa rin ka, ito yung balay. Oh, halalalalala di. Adi kay bay ka tumuyo. Oh, adi kapti. Karawata. Libre lay ni, kanan mga diso gadit haton panhatag. Oo, ha? Balitaw. Oo, amon lal. Oh, wala ito, ada sura-sura. Ha? Paano rasura? Kuhan ako, kanan alien agency. Oo, kan mga diso gadat. Okay. May nagsasounds. Oo. Oh, ha? Okay. Oh. Mo to nagsinisiring nga. Sa danggod pang inanoon talaga nimo tunyo kada nimo pagre-record kung nakakuang ka. So amin din ni Barangay Tuya. Ha? Amin ni Barangay Tuya, boundary na ko nini niton kanang dagami. Kanang dagami na din nga part, so di kita maharam kung ano na dito ko natin og pag-udgwad ta.
kung ano itong di nga lugar at kukanam, pero ini kanang dagabi na ko din ni ano ba ito ngayon ka trabaho naman ito nyo. So sige, sugaron ta tiga di mabalik na kita, although halipot gadlad to na itong bagan na ko na ng time lapse. So awon makurol ba ito pag kukuhan kay na daan ito pagpipindot na kuhan. So boundary na din eh San Isidro, Barangay Tuya. Oo. Oh, sa ita San Isidro gyap. Very good mang klase sa kabataan na ni gawas. Oy, mapingaga, ayo. Ada kay kuan na kita. Maghinay-hinay na kita. Ato na lang kita dito dapit maestro. Han kanina. Nga ato na ginsudlan. So amo hindi dito kita hagi dito. Amo ini luwat ang kanana. Ano pa ini? Parang San Isidronis o elementary. Idil Peter ba yan? Idil Adha. So kung ano man amo ini pagsalin urog gihaw di kita sulusog amo ini ang kanang kuan nga waray klase holiday darahan na pag ginsasalin urog naton mga kapatid nga mga Muslim Idil Fitr tama, Idil Fitr ba? I'm sorry ha. Kung amo ba diri Idil Adha, Idil Fitr. Amo din yang balay nira mana Conrada. Oh, sige, mana kanya ko. Oh, kinita pa akon. Opet ka mata pa niya. Damo ko nang salamat ha. Tambilina. Adtoan nato na ikanapulo nga beneficiary na baga imo pa ambit duron lipay talo ng lagas may kala apay nga kayo tro makadi ako. Oo, shout out sa mga taga San Isidro. Hoy, kausi daw. San Isidro, Tanawan Lake, Rico, haluag ng tuna, tiyelot balay pa, in underground, di ba? Ano ito style iti ba? Kuti ay lahi pero underground ngayon, haluag. Okay. Ay, pa-solar. Tagpira ni mo solar? Pautang napulo ka buwan. Pautang ito, napulo ka buwan. Pero man ang down? 500. Oo, sige. Di mo kita magkikita nga ni. Pautang 500, 5 ka bulan. So kung pautang 500, 5 times 5 to 5. Kaya mo itong pinakadako may dayan solar nga nagpapautang. Mahalan to 2.5. Bali na 3,000. Ano yun din ha? May ma-extra na kita. Salamat sa iyo ang pakiduyog niyo. Although mapay nga udto makanina ko. So pagka nagpambit tira ang mga blessing noon, pamilya Lulabasyang, Kapre, pamilya White Lady, Spaghetti Girl, Tambilina, Tikbalang, may dapa. Oy, okay, shout out. May dala kuan kay dapat patitikpan nga ngaran.
Nangihuli na. Kaway. Kaway, oh. Okay. Okay. Nakaway ra. So right now mga kaibigan, maraming salamat po. Living Barangay San Isidro. Oo. Again thank you so much sa iyo. So buwas ito na itong mga kakantuan yung mga barangay. I hope kuha kita, makalibot sa iyo, kantuon ta ka mo. Labi na magpupuro patron pa. Mamay day panaratag oray. Anaton importante ang Burbalabag, ang mabisita ta. Ang mabisita ta ang kada barangay, ang 54. So, thank you so much. This has been your friend from another stars. Sakay Tonyo, good night, sweet dreams, mama. Chup chup, pastilan Lord. Lord, thank you so much for this wonderful life, this nature. Today's Friday, in ordinary time. Bayan mo pa kanina ni Kosya, makapamatron niya buwas. So leaving now, we're now leaving. So entering kita, amo na din ka ng Santa Elena. Okay, bye. Maparong na kita, maparong. Alright. Thank you, tabi apoy.